Sila ang mag-ama nagapamunit og basura, misking asa, para na ikapalit og pagkaon nila. Apan, dili tanan tao maluoy sa parehas nila, tungod sa kabaho ug kahugaw. Kini ang ilang istorya. Nay? Oh, Nay? Kira ka, Nay? laban lang, laban. Nay? Abot lang, Nay, ha? Kaya mamasura kami ni tatay ron, Nay. Para natay ipalit o pagkaon ni mo nga lami, Nay. Then, tambal ni mo, no? Ha? Para natay pagkaon unya, di ba, tay? Oo. No? Totoo. Palitan na to si nanay o pagkaon nga lami. Then, tambal niya para maayo na siya, okay na si nanay. Kaya, Oo, ato taron. Wala makabaligya tag kuan, mga kuan sa basura. ay! Tay, Ha? dito kayo pa sa pikas, tay. Asa dito? Lah, Sige, ato ta dito kay wala man tayo makuha diri. tara tay. Wow! Tay! Oh, Daghan kayo, tay! Diba? oh. Daan ko, nagdiri adjust nga area, tay. Kaya nindot kay daghan kitag makuha. Dali, tay. Pero bang istikuha tao diri. Ah, wala din na, tay. Wa may tao, mingaw man. Tato. Diba? Bato ba nga daan kaya ako loob, tay? Bali daghan na diri. Diba? Wa ko ko, nagkamali, tay. Tingnan. Sa to ni. Tay, tapos sa pikas, tay. Manabok na dala, tay. Diri ta, sige. Tara, tay. Mangita na punta. Atro punta dito sa pikas, tay. Ah, kita to. Tara. Uy! Buti mo diri. Nag-unsa mo dire? Basura! Kapalo ba mo? Private property ni! Pasensya na kayo, sir. Pasensya! Dili mo kabalo mo basa? Dili ka parotula na sa gawas! Dili nakabutang! No trespassing! Wala mang Anong nisiluban mo? wala mang gugmit pa eskwela, sir. Di magkakabalo mo basa. Eskwela! Basura naman ni sir. Basura. Wa ko'y labo itong basura pag daghan pa na basura diya. Nga kuha, private property ni. Dili mo angay musulod rin. Basura naman ni sir. Wala man may ginagdalain, sir. Nagpilit lang may basura. Dili, sir. Kaya daghan man kay may Pastila na nang nasuna oy. Nga pwede ba ka nga pwede kay papriso na ako ka? Sir, ayaw, sir. Kusi ayaw. Ayaw, may... Pwede ito may papriso ba? Siya na kayo ka, sir, ha? Pasensya. Tara, Si tay. pasensya. Asa ba mo to? Sir, Asa mo? manguli ni sir. Muli. Hoy manguli. Sir, nagpaabot si nanay dito sa mua, sir. Yung tatay. Dapat ko siya kaon, sir. Wa ko'y labo ting nanay ni mo maunsa to. Sir, maluoy ka sa mua, sir. Muli na mi, sir. Maluoy. Kunya. Tara, tay. Kunay nangawala dili ang punong. Asa man mo?
sir. Sinanguwala na kung istaan diri sa punong. Wa man mi gikuha diri sir, wa mi nang ilabot diri sir. Basura Kung raman, dili sir, basura ra man among gikuha diri sir. May nakakita mig daghan kayong basura sir. Basura. Mas kinagdagan pa na basura. Kay tungod kinaka trespassing mo. Wala mi, sir. Pa sir, pasayloa gud mi sir. Hindi mo ko kapasagot, sir. Dili na pwedeng rason ninyo anak. Sir. Sir, pasayloa mi sir. Pasaylo. Sir. Sorry na kaisip, pasayloa mi sir. Di na ako na madawat yung basaylo. Sir. Pasaylo, alam mo, sir. Pasaylo? Hoy, pasaylo! Paabot! Butawag ko pulis ron! Sir. Ayun sir. Kay papreso ti mundo ah! Sir. Maluwi ka sa mga sir. Nanay nagpaabot dito Di ko madalag roon ninyo. Tatay sir. Tiupot yung kaon sir. Maputo kayo na mong tambal sir. Ah! Sir. Sir! Pasaylo! Sir. Muli hamay ninyo! Muli hamay ninyo duwa! Sir, grabe nakakay ka sir. Gabi? Pag namakay ka luon sa mua. Huwag ka kabalunga! Dotres basing na ka! Kamong duwa! Ito alam ni. Kaya hindi ka pasulong ay. Huwag mo kabalo! Ha? Kabalo sir. Tingnan ko kabalo mo bago sir. Kami ni tatay. Pwede ka mo ilubong buwi dili ba? Kabulog ka! Pwede ka ilubong buwi dili! Kamong duwa! Ha? Sir. Sir. Alam ni sir. Pasaylo! Pasaylo! Ipadalag pasaylo ni! Sir. Kasi ka mo siguro yung nakakuha diri ng itong mga isda Andre! Bantog nangawala na akong mga isda diri! Dili Ha? sir. Hindi naman Dili, sir. Karoon naman Nangawala sir. akong mga isda sige! Kasi ka mo yung nangawat ani! Dili sir. Wala may nangawat diri sir. Sir, wala may nangawat sir. Basura na dyan ang magkikuha diri sir. Basura! Basura! Oh. Basura na dyan sir. Ano ang mura pa ni mo basura? Mura kag basura ang naong ni mo! Sir. Ipapreso ti mong duwa! Ha? Alam sir. Layo ang hili. Ipapreso ti mo! Ipapreso ti mo! Para mo taga mo! Maluwi ka sa monitor tayo sir. Pabuta! Pabuta! Sir. Sir. Balikan ako sa nanay kung pagkaon niya kami. Yung tambal niya para maayo na siya o pinasma. Ayaw na kagya diri. Tay, wala po ikaon si nanay tay. Ang tambal ni nanay tay. Mapata kapalit tay. Si nanay dito tay. Wala na magbantay ni nanay tay. Wala magpakaon. Wala magpainom ang tambal ni nanay dito tay. Mapreso naman to tay. Sorry kayo tay ha. Ayaw lang kita pasaylo. Ito mang yung kayo. Sinanay dito tayo ma. Naman kayo tayo magmaluhay sa tuwa tayo. Huwag mata nang awat diri tayo. Kundi masura naman itong gikuha diri tayo. Sorry kayo tayo. Sinanay dito tayo ba? Huwag mata kapalit ang tambal tayo. Bugas dito sa balay tayo. Wala kaon sinanay. Palapit. Mo na angay ninyo. Balo bitaw nga private property ni. Misulod yun. Nga bugo gyud kayo. Tay nagabutang gawas na no trespassing. Dipugos yung sulod. Mo na angay ninyo nga preso mo. Pagkahuman nila og pangayo og pasaylo sa taong walay kaluoy nila, kipapriso ang mag-ama tungod sa sala nga pasangil sa tag-iya sa mag-ama nga wala nila gibuhat.